sa ato pa kita na matarong sa pagtuo. Adunay kalinaw, pinaagi kang Jesus. Paglaom dili ikaulaw, tungod sa gugma sa Dios naa sa kasing-kasing. Bala ang Espiritu nga gihatag kanato, kanato. Apan ang Dios mimando, iyang gugma kanato, sa dihang kita makasasala. Si Jesus namatay, paglaom dili ikaulaw, tungod sa gugma sa Dios naa sa kasing-kasing. Bala ang Espiritu nga gihatag kanato, kanato. Roma 5:1-5 ug 8. Adunay kalinaw, pinaagi kang Jesus. Paglaom dili ikaulaw, tungod sa gugma sa Dios naa sa kasing-kasing. Bala ang Espiritu nga gihatag kanato, kanato. Kanato, kanato, kanato.